Ko kani ba makaon ra man guna. Oh, hell no. Pares na namo sa ani. Kani imong pizza. Oh, wala ito pares sa imong pizza. Ito pares sa pizza. Oh. No. Asa ra putus Christian ay. Tugo mo na tug kanang Montenjo. Ano? Sa bata. Wa dia ba? Barga kuno dia. Oh, garoy. Sa bisa kagta agag sugoon ay nga. Ingatan tindi na. Dik uhaw na kayo. Kono nag-usap eh. Sa man ang imong gipalit nga. Asa man pa ni? Bitaw. Uwang ipadang ang kwarta. Nagpuni ako ipalit. Na sama la swerte oh na masuro din nga dai na oh no kuno sa ga. Masuro ko ay. Hey sir. Sir. Oy. Dol. Pizza mo pizza. Oh. Uy. Wow. Ano ba? Ako na may soft drinks ba? Lagi sugo na mo. Ay sogo ko pa no may kuan wa man pa. Nya man imong Napabigla ta dito. Ay ipakuan na may boss. Ano dol? Sa kuan lang guro kabok ak mo. Kapila man yung pizza? Barato ra man tag 100 ra man. Tag 100 yung pizza? Oh. Sana yung mga estudyante dire. Ya tulo mindaan. Mga 30 lang guro ka bo. 30 bo. Ya, may pagkape na na. Aw sakto ba na kay ang 30 na mo boss kuning kuan na ipakapin-usa. Usa? Oh. Si menon kay nagpalit og Montenjo. Wage Paris. Bata ang sugo pa. May Oh, sakto man kita man ko dito. Tapos akong sakyanan ako. Sige. Kaya mo Paris ani? Di pa man dugay naghumagabas dai. Ay di pa duga lagi dala nya. Nagbayad ko ba? Apawad ba? Apawad ko. Udto na pod. Sige ha, aris mo kay. Sige. Amoy Paris ani din. Banan ko gamay akong kuan. Akong kaon sa akong dito. Dia mo ha. Oh, sige. Okay. Kaon sa nako. A few inches later. Balhin na dito, harong magpugong ka anong ano. Balhin na dito, harong magpugong ka sa kuan. Anong kahoy? Dia. Bata ada sa buo na. Ano to maayo mong kuan sa may Paris na mo atong pizza. May Paris pizza. Oh, sir, dana sir. Oh, dara. Ingon dol, pizza chocolate pa lagi na. Yan sudlanan na ni. Lagi na. Sudlanan na ni sir. Awa niya receiver. Naghaman kayo, di man pwede ka ng ang katong mga pizza akong sudre. Aw na diha. Oh, diris na sud. Oh. Pilisod na Asa nuga para dili mausik pa. Kuya wa so Mausik man. Renta mo kakabuk. Sakto kay ni. Wa manggog ko kay pizza imong ganyan na chocolate mo kunang kadako ba nang markaan ang chocolate Karton ray. Murag ka tingala. Karton ray chocolate ni. Karton. Atong kuno kay gitumat eh. Isa pa. Dara sir. Tanawan ko na be. Oh, pizza. Ako eh. Ako mo rin ba? Ako abot ako pili ako. Tanawa kay pili. Ba. Nakasa ko. Ay. Kay ko. Di ka kaon ni. Dire. Ya, Ubo na dito ka kaon na ni. Dela nga. Mga unta. Sina man imong pizza ya. Suam ni Suruya pizza. Kalendaryo. Pizza ha. Oh, pizza. Pizza gini kay kalendaryo man eh. Gani atong buntunjo. Pizza gid nga. 30 ginoon. Unsa man imong biligya ba pizza? Pizza. Bane eh. Sakto man sa inyo manggabas na pizza. Pizza man. Singa man Ayo. pizza nga. Kalendaryo. Kalendaryo mo na. Unsa man yung pizza bito na petay ta sa mabakape na ni. No, kapag pinusa oh, 31. Oh, Bane ay. Singa ba dai ni? Saan may pares mo ni Montenjo nga. Ma-snack ni namo nang imong pizza. snack ko din ninyo ng pizza di. Ma-snack. Tingnan na pizza Basta makaon ba? Baka nga pizza ba? Pizza sa pizza. Ingon mo ko ganin na pizza. Pizza ba? Pizza. Amen tingnan kang kalendaryo dahil mo paligyan. Ano ba ito sakto sa inyo manggabas kaya na pizza? Kung pwede rin sa di Paris niya sir. Kuha dia. Paris? Kuha na. Paris ana. Di Paris ni. Makuha naman ang kani ba makaon ra man guna. Oh, hell no. Paris ni namo sa ani. Kani imong pizza? Oh. Wala ito Paris ano imong pizza ito Paris Ano imong pizza. No. Tingnan
Pizza kalendaryo. Siya. Wag hinang-hinang pa tayo, me.